Nagsilbing isa sa risgo ning kasamtangang pandemya mao ang matang sa mental health. Gani ang nakitang most vulnerable kun mao'y grabihang apektado mao ang mga kabatan-unan kun mga adolescent. Tungod niini, pinangunahan sa Provincial Health Office, nagmabungahon ang baguhay lang gipahigayon nga 2-day capacity building course for Peer Support Group Oversight Committee alang sa lalawigan sa Misamis Oriental. Ang maong proyekto mao'y magsilbing unang parte sa pagpromotar ug adaptar sa hugot nga implementasyon sa Mental Health Playbook duyog sa partner agency niini nga mao ang Department of Health kan DOH. Langkuban sa mga nagkadayang focal persons nga mga programa sa PHO, lakip sa PYDO ug PSWDO, nabuo ang tibuok provincial core team nga mamahimong peer facilitators ug manguna sa pagpahigayon og peer sessions ngadto na sa kalungsuran, particular targeted 15 to 24 years old kun adolescents. Si Adolescent and Youth Health Development kun AYHD Coordinator Ms. Zaira Blanche T. Ebdalin isip usa sa partisipante nakadayig sa maong oportunidad. Gani gibutiag niini nga dakong importansya ang pagpili sa maong pangidaron nga mao'y magunang target beneficiaries. We are expecting with this program somehow daghan yung tagmatabangan ng mga batanon, especially sa kanang mga suicide cases kay as much as possible, di ba, dito kita sa preventive, dili nito sa curative. So we can prevent them, we can let them open up their feelings, especially sa ilang peers. Samtang si Ms. Rhea May Andea Tok nga mao'y PDAW focal person ubos sa PSWDO, nagkanayon mahitungod sa unsa ka mahinungdanon ang maong pagbansay kanila sa tibuok provincial core team hisubay na sa tahas nga ilang huptan sa pag-implementar sa maong pilot project. Being as a peer facilitator, it really helps us nga maka-guide sa ilaha nga dili pod sila mabutang sa suicide. So it also helps us being a peer facilitator makadetermine na pud ta nga if this person is naba siya suicidal tendencies. So laraw sa panggamahan ng probinsya nga ning tuig 2021 masugda na ang pagpatuman sa mental health playbook kon preventive guidelines batok mental illnesses. Sa laing bahin si DOH Mental Health Bureau Medical Health Officer Dr. Miguel Migo Mantaring nga mao'y facilitator sa nahitabong training via Zoom Live niingon nga dili sila muundang sa paghatag og suporta sa mga LGUs nga mopalawig niining sensitibo apan ang ayan hisgutan ug aksyonan nga realidad. Minsay ni Dr. Mantaring, I quote, "Where we can affect the most change, we will direct it into." Sayod si Governor Bambi Imano nga dako ang responsibilidad sa maong tinguha apan dako sab kini og pagtuo nga uban ang pagpangulo sa provincial core team dako kini og dalang kahimuan ug kabag-uhan alang sa lalawigan. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lamber Regian Amor My Guy. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.